Straight to the Wala point. to giingon, sige lang, pagbira lang mag-usa diha, total inyo raman ang hulgaon. Wanan doon na nahihuhungihong karon kinsa kay lain nga mabira day. Nga gihulga gyud kas Jinggoy man madag hulga ingon Jinggoy magpapriso lang ko. Si Cheese may galawa madag hulga. O nadaog hulga kay mo lagi na gisungsungog sa nila nga delikado si Heart unya og panalitag mawa na ka. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa kauluhan dahil linog mahigalang katalagban dahil linog sa politika. Diri sa atong Senado mga sukid tigpaminaw. Mga empleyado karon sa Senado nag-work from home matod pang arrangement gikan karon hangtod ugma. Subay sa giingong nadawat nga security threat sa Senado. Straight to the Ano point. nakalit ba ng security threats in Dekin? Tungod ba ni kay ang order ni kay Tano nga manarbaho na tao niya ang order ni Gatchalian may gala mag-work from home? Lagi tala ni katawa mga kaigalaan. Duha ka Senate President na lawgaw na ni karon nga duha ang matawag na to may galag ni pasiugda og liderato diha mahigala sa Senado pero usara ang Senate President usa mga kaigalaan ang legitimate Senate President usa ang legitimate nga Senate pre-tempore. Straight to the point. So ang usa ini impostor mga sukid di paminaw. Straight to the So point. kinsa may impostor ani nila sa Senate pro tempore? Si Win Gatchalian ba or si Loren Legarda ba? Straight to Muna the dakong point. pangutana makigalaan kay mga Senate President dili man matandog tong Senate President mga sukid tigpaminaw kay wa pa man mga higalay di man maka-elect tong ila mga higala nga 12 kabuok sila. Yadto milabay nga June 1 mga sukid tigpaminaw. Straight to the So ato point. ning tagag pagtagad or June 3 no kay June 1 man toy session kay wa mo tunga migala majority June 2 wasad. Abot na sa June 3 mga kaigalaan. Straight to the Atong point. ipadayon ang pag-discuss ani kay ang website ra ba mahigala sa Senado ang nabutang Senate pro tempore ang leader sa Senate runday si Win Gatchalian ang ilang gibutang official website. Si Cayetano in town gibutang na lang senador. So ila mahigala ang gahom o pwede lang duaan mahigala ang balaod kung mauhon eh. Straight to the Ato point. ipadayon ang paghisgot karon mahigala kay sa ako nagingon ang basis mahigala ni Alan Peter Cayetano ang Constitution mismo, ang basis ni Win Gatchalian ang Abilino case. Unya ang Abilino case mga sukid tigpaminaw nga ato nang sa ako nagingon og atong utingkayon gyud mga higala. Dili sa official nga doktrina mga higala sa Supreme Court kundi opinion lang sa Supreme Court mga sukid tigpaminaw kay ang maong kaso miingon ang Supreme Court nga wa sila jurisdiction. Straight to the point. Mihatag ang Supreme Court og opinion labot ini mga sukid tigpaminaw. Straight to the Kung point. naunsang pagkaunsaa mula na mga higala og lugan og pwesto mahigala si Cayetano. Now, ug biyunta nga parehado na legal basis at least ato inon wato na tong Supreme Court no ano yung maong desisyon pero kanay mahigala wa gyud gisikaran gyud nila mga sukid tigpaminaw. Straight to the Muna si point. Cayetano mga kaigalaan naa niya mahigala ang dako mga kaigsunan nga back up sa balaod kay konstitusyon man og igublan mahigala ang kamatuoran og mga pag-ampo mo lang saligan Cayetano kay mingon ka mahigalag Malacañang to aman nila tanan kining faction sa Malacañang nga senador ang kang Cayetano mahigala independent from Malacañang which is mao gyud ang angayan unta mga sukid tigpaminaw kay kinahanglan ta nga do not tay legislative department co-equal branch nga independent mahigala dili mahimong diktahan lang sa laing branch of government. Straight to the point. Mao na sa mahigalay spirit sa atong 1987 Constitution o kanang mga provisions nga gibutang diha gumika na sa atong experience sa martial law in town. Straight to the So kung point. ato mahigalang tan-aw ng spirit of the law nganong gibangilan daan sa atong 1987 Constitution ang pagsabot mahigala nga of all its members nga 24 ka mga senador gumika na kay di na ta gusto nga mobalik pata mahigala sa atong pait nga experience sa Marcos Sr. Straight to the Kay point. kanang 1987 Constitution mao na ang core Constitution mo na gitawag Freedom Constitution.
Straight to the point. Giusab ang konstitusyon gikan sa kangit-ngit sa martial law. Straight to the Nga ang point. nagdikta usara ka tawo mga higala. Pag siguro nga di na mausab ang dictatorship, gibutangag mga provisions gibangilan kana mga higalang bangil sa section 6, article 6 section 16 paragraph 1 bangil na wa na sa 1935 constitution. Gibangil na may higala because atong kasinatian sa martial law. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad karon kay kung ingon ta nga ang available na senator mo inaaday ug ipapriso ni Marcos tanan senador nga kontra niya. So ang atong ipon kadto na lang wa mga priso. Mawagtang mga higala ang spirit sa konstitusyon nga gibangil na aron nga di na mausab ang dictatorship. Straight to the Ato point. ni hatagag pagtagad lubutaga sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyo nga tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin sa mga higala og hantod karon mga kaigalan muna ko giingon samtang sa pagkakaron nga 12 ra ka senador ang ipili ni Win Gatchalan isip pa Senate pro tempore mga higala di pagyod medyo alanganin pagig kay Islam mga sukit ni paminaw sila mismo nakasabot nga alanganin mo na sa magpili og Senate President. Straight to the Muna point. to giingon sige lang pagbira lang mo usa diha total inyo ra man ang hulgaon. Wanan doon na nahihuhungihong karon kinsa kay lain nga mabira day nga gihulga gyud kas Jinggoy man madag hulga ingon Jinggoy magpapriso lang ko. Si Cheese may galawa madag hulga. O nadaog hulga kay mo lagi na gisungsungog sa nila nga delikado si Hart unya og panalitag mawa na ka. Kung mapriso niya ka niya magsuri-suroy si Hart ebanghilista mo suroy ra ba gitug iya kay bisagwa kang wa si Cheese. Maduda ang uban mga kaigalan murag mo na gikabalakan ng cheese da. Di ko lalim ng iya mahigalang kahimtang cheese escudero kung mauho na. At rin pagtagad lubutagas sa uban usab nining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang umaabot nga ikalimang State of the Nation Address konsuna ni Presidente Bongbong Marcos Jr. himuon ko na kining simple lang ang ayan lang simple. Why red carpet o why long gown alang sa mga kababayan nga motambong sa mong suna. Straight to the Pero point. mag-usa ka tuig na mahigala ang pag-ingon niya nga mahiya naman kayo. Wa gyud na nga prisong mga congressmen nga iyang mga kaalyado. Mahiya naman kayo pero ay na nga priso nga mga senador nga iyang kaalyado. Kini guban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Naos point. dili pa ta mo balik dito sa General Santos City atong lakbitan gamay ni Mahigala mga panghitabo sa Senado. Kay ang website traba sa Senado mga higala ang gibutang mga kaigalaan sa pangan ni Win Gatchalian ang iyang title mahigala Senate President Pro Tempore. Samtang si Senator Alan Peter Cayetano yano na lang nga senator. So mo kini mahigala kay mo lagi nagiingon si Cayetano o si Gatchalian in fairness mahigala pulos dunay legal basis ako nang giingon but og atong evaluate gyud mas bugat ang legal basis ni Cayetano. Si Cayetano isip mao mahigalay Senate President. Si Gatchalian pro tempore raman nya kana yung pagka pro tempore questionable pa kayo. Ngano man hasta ang Senate pro tempore according to the Senate rule particularly ang rule 2 section 2 di makakailik og Senate pro tempore kung dili nimo kuhaon gikan sa of all its members. Sa to pa ang iya mahigalang denominator is 24 because there are 24 members of the Philippine Senate. Straight to the point. So kung buto na naon si Loren Legarda mao gyapon ang Senate pro tempore. Pero nabutang ni mahigala nga medyo nakahatag ba og gamay ba nga semblance mabutang nato medyo doon na ba'y gray nga area gamay dili bitaw ma black and white gyud tungod na sa pagtunga ni Chis Escudero niadtong June 3 unya ilang gibangil dayon ang Avellino Doctrine. Although sa ako nang giingon mahigala nana kakwan ha kay kuno 12 na sila quorum pero kadto bitaw nag walk out sila na dakin 12 na lang habilin wa na quorum nana baka
kana bitawng gidribol-dribol ba? Ha? Pero kini ato klaro-klaro lang ni. Kani mo ni ang website sa Senate. Okay, ngano? Gibutang diri may gala Win Gatchalian. Si Win Gatchalian mga kaigsunan na ay gibutang sa ubos iyang pangalan Senate President Pro Tempore. Unya Alan Peter S. Cayetano ang gibutang senator. Ngano man ang nagkontrol karon diha mahigala sa Senado o magisgot kag mas lig-on og basis sa balaod si Cayetano, pero ang duna mga higalay gahom nga naa ang Malacañang, back up by the Malacañang, ila ang pulis, ila taran gahom, naaman sa side mahigala ni Win Gatchalian. Straight to the point. Manay kong giingon, siya gi-recognize sa Malacañang, siya gi-recognize mahigala sa kinini ang House of Representatives, ang Speaker, but it doesn't mean nga mo uban ta nila kay mo may ilang argument man siya may gi-recognize so mo na siya gyud atong ahagon mahigala ang balaod. So karon atong balikan sa ako nang giingon og atong i-evaluate mas bugat ang legal basis ni Alan Peter Cayetano tungod kay kini napatik gyud sa atong 1987 Constitution samtang ang backup legal backup ni Win Gatchalian maura mahigala ang Abilino Doctrine, Abilino case nga diin usalang ka obiter dictum. So mi gaan no mo na akong giingon sa pagkakaroon gyud kung ako may pasultion kini with due respect sa mga naminaw nako no. Kung ako pasultion ng Senate President si Alan Peter Cayetano gyud. Sa pagkakaroon kini prangka-prangka na pag-istorya ba kana atong gi-evaluate bitaw kuan kay lain mo ni naningog ron. Pero hatagan ta mo og klaro-klaro gyud nya evaluation base sa balaod og atong itimbang ang Abilino case. Kay wa pa ba na ko ni madiscuss kung maayo ning Abilino case kung ato madiscuss nabasa ko na kinahanglan time no. Og imo itimbang gyud mas bugat gyud ang Alan Peter Cayetano. So si Alan Peter Cayetano mo is Senate President karon. Si Loren Legarda mo is Senate President pro tempore. Si Win Gatchalian dili. Straight to the point. Prangka lang ang pag-istorya Pero moabot ang panahon kung moabot ang panahon nga makabira sila usa. Kini way pabor-pabor niya ako komentaryo base sa balaod lang Kung moabot ang panahon nga makabira sila usa. Kay matod pa naa naman kunoy ilang birahonon nga medyo hapit na kuno mabira. Pero niingon manghigala pong sa pikas nga murag dili mabira. Pero kaniha prangka pag-istorya para makaklaro gid ba? Kay lisod man kayo mahigala niatas kahanginan nagsulti. Kung ugaling makabira sila usa, ibutang tas Joel Villanueva mura ma sibaw-sibaw mga Joel nga maoy birahon. Kay gihulga man sad mahigala og di magpabira mapriso. Inigabot ang panahon nga mabiras Joel Villanueva moingon ko nga si Win Gatchalian mo naging presidente. Kaprang ka pag-istorya na. O magisgot ta sa mga matas balaod. But with respect mahigalag moral ba nang pagka kuhaan nila nga na 13 sila, that's another story. Ang mga tao na maoy mohukom kay mo na giingon sa matas balaod 13 naman sila na. Pero sa moralidad ang mga tao mo take note ana nga dito maayon yung pagkabirada kay inyo masatong gihulga. Kana prangka ng pag-istorya but as of this time si Senator Alan Peter Cayetano maogyod ang Senate President. Prangka ng pag-istorya. Kay wa na lipod-lipod nga pag-istorya. Pero wa magpasabot kani akong istorya karon unsa pizza taron? Pizza Jess ni ining Hunyo. Inig-abot sa panahon nga makabira sila usa, mag-special session sila day, makabira sila usa, maingon ko nga, si Win na gyud ang Senate President. Para klaro, magiyahan na to ang mga tao ba nga naunsa na ni, kay malibog mga tao ni kalakiha, iyahay magpalusot istorya. Mayra ba mo dag palusot ning istorya ning mga nagalain-lain lang, dipindi asa ka mulaban. Pero mo ginasa mahigalay tinuod. Nya ngano man nga importante na tong tan-aon, bisan pag makabira sila sunod og lain mga higalang kanus-as na makabira or makabira, tungod kay mao ni ang mag-define sa validity ni adtong Senate Blue Ribbon Committee nga gipatawag under the committee mahigala sa
under the chairmanship ni ining Pia Cayetano o ang subcommittee chairman nga mao si Rodante Marcolita. Straight to the point. Mabutang to sa record sa minutes day. Mo nang importante nga on official record to sa Senado kung mutingog unya ang Supreme Court mga higala kung moabot ang panahon nga mutingog ang Supreme Court labot ani mo decide ang Supreme Court labot ani. Kana kung moabot sa korte so far wa pa man moabot sa korte. Kay kinigod mahigalang maabot sa korte ang korte mo ay mo decide ana. Unya kini ni ang sa pagkakaroon huwat-huwaton na to og makabira og dili og panalitan makabira importante gihapon ang pag-define sa leadership ni Alan Peter Cayetano hangtod ng mga orasa tungod kay ma-record mahigala nga kadtong Senate Blue Ribbon Committee official record to sa Senado kay di man sila bugos nga Senate Blue Ribbon Committee. Straight to the point. Ang ila kang Win Gatchalian mo is bugos pero mingon man pud si Kiko Pangilinan nga di man kuno to Senate Blue Ribbon Committee hearing. Nakamatngon siguro sila mahigala nga saway sila maayo unsa ba to inyo si matibag lamay inyong resource person. NBI mahigala. Unya, kuan ba? Unsa man klasiha sa Senate Blue Ribbon Committee hearing nga nagpatawag ka og resource person aron gubon ang mga witnesses. Mao ra gituyo day. Nga nga tuyo flood control man ka. Ang target mahigala unsaon pagguba ang mga witnesses nga ang target mahigala nato unsaon to makita nato kinsay sad-an nining nangawat sa mali-malitang kwarta sa flood control. Straight to the point. Given man na nga naay kawat nga nahitabo. Unsa bang kalahi kay mo na nga sila'y nagkontrol tanan, sila'y gamhanan tanan. In fact, kung kabantay mo manghigala, hasta ang sa Senate mahigala nga website, sila mo ay nagkontrol. Laliman ka ang hearing nila ni Rodante Marcolita, Facebook page na lang ni Alan Peter Cayetano ang gigamit ni Amy Marcos mahigala. Pero ang kinini ang sa hearing ni Win Gatchalian, under mahigala ni Erwin Tulfo, nigamit yun sa website sa Senate. Nadunganan pa mahigala presko ni Robin Padilla, pero kung imong tan-aon, diyan mo makita no ang kang Alan Peter Cayetano 100,000 kapin ang live viewers. Ang ila mahigala 6,000 na taon. Diyan mo makita nga mga tao dili mo ma-underestimate ang ilang understanding. Sabot sila ini mga issue ha karon. Now, kini si Chis Escudero atong balikan, usapon ni si Chis mga kagalaan nga medyo dunay dako-dakong role aning hitabua. Gawas ni Bato. Kini mga higala, si Bato de la Rosa dunay dakong role ani kini mga panghitabo sa Senate. Hasta po ni si Chis Escudero. Ngano man, tungod ini iyang pagbalhin-balhin, mao ni mahigalay nakahatag pud hinuon og dugang ibutang talang mahigala lamas, ibutang talang lamas nga na kuan pa hinoon og sa salida pa hinoon da medyo na trailing. Pero kana si Chis pod god kung imo sang pangutan-o na basin pod baya ha og di lalim po na kang Chis Escudero nga desisyon day. Di na lalim sa nang iyang desisyon. Kay tawa kanigos Chis naghabalin-balhin magud ni ug mo ni nagkaamong pud usahay di gud usahay mo ni nagkaamong sad karon nga ni ani nagka muritsing ni ron ang atong Senado. Duha ni sila mahigalan doon dako-dakog role ini kinis Bato de la Rosa o kinis si Chis Escudero. Unahon to sa ni Chis, pero in fairness pong Chis Escudero god inday ken medyo malagmit di malikay ang tao ra sa Chis, masakitan siya nga sa diha mga higalang maghinunghungay na, natural man doon na maghinunghungay diya, ang Cayetano Black o ang Soto Black, pag hinunghungay na nga naa namin 13, makakuha na tag 13, ikaw na lang, kung mo ari ka na mo, makuha na namong 13, at kita na mo da sa liderato sa Senate. Si Chis Escudero ni balhin man ko ni apel mga higala. Actually, pagkatangtang niya pagka-Senate President, di ba? Na naman sa daan rin sa kwan? Na naman sa daan rin. Kay, of course, kang Chis pod mga higalang habig, gipulihan gud siyang Tito Soto, gikalit gud sa kudita. So, naana sa daan, sa habig mahigala sa
minority at the time. Pero imong sabton mga higala po si Chis Escudero. Kanabang ato bitaw na may naglagot ni Chis. Pwede kang maglagot ni Chis, pero pwede sa kang mosabot sa iyang kahimtang. Ha? Di po lalim na iyang kahimtang. Pero liman ka mga kaigalaan, nawala, siya mo'y Senate President. Unya, pulis ang subiri. Kadaghan naman puli-puli Senate President ng BBM ko ano BBM Administration. So si Chis Escudero nga Senate President, gikalit og kudita, kay gipulihan sang Tito Soto. So nanaog si Chis Escudero mga kaigalaan, unya, masabot ni mo ba tao rasad yun, pero tungod pod kay politiko, andam ra sa kamudawat, ang imong pakita imong pagka-statemanship, andam ra sa kamudawat sa imong mo ginay anak politika mahigala doon na may anak nga mga panghitabo. So nanaog taon si Chis isip Senate President ni puli si Tito Soto. So naanas Chis diri mahigala daan sa minority, kubuto na naon. So apil na sa kwintada nga makakuha mahigalag 13 votes nyadtong May 11, ato lang gibalikan gamay ha. Pag May 11, motong nagdinaganay mahigala kay nito nga si Senador Bato de la Rosa. Actually, kadto si Subiri Indaykin og si JB Ejercito. Apil to nga gi-convince nila. Motong pag-convince si JB Ejercito og ni kinini ang Subiri. Wa madayunis tabok sa pikas na nabutang sa tunga-tunga. Kabantay mo? Na neutral sila mahigala pag-eleksyon. Kinsay moboto ni Senator Alan Peter Cayetano as president o kinsay kang Tito Soto. Nabutang sa alanganin, kanigong inani may na alanganin ka man, kinis JB Ejercito the good one, o kinis si Meg Subiri. Masabot ni mong maalanganin sila, kay unang-una kinis JB Ejercito, daan ba ning namahayag, mura mo gani nabutang mo gani may gala og pro-Duterte og anti-Duterte ning grupo haron. Di malikayan ba? Di malikayan. Ha? Ni-abstain sila, si JB Ejercito kay kini JB Ejercito ni daan na ni nakahatag og pamahayag hindi sa ganahan na ng impeachment indaykin tungod kay nahitabo na sayang amahan kani adto nga si Irap Estrada mahigalang na impeach aw na impeach sa lower house panwa konbikto sa upper house wa man to makonbikto gud si Irap but nag-walk out man naundang man to impeachment ng people power mo to'y nakatangtang ni Irap. So kasabot si JB Ejercito na dili na malalim mo nang nakabuhi na sa pamahayag nga daw di sa ganahan anang inanang impeachment. Kini po si Subiri, malanganin sab ni, mura ni sa Subiri may galag, extreme o kuan ba? Mura ni sa kanang mag-usab-usab ni iyang kalaki, kay tungod po mga kaigalaan nga, taga Mindanao ba ni si Subiri mga sukit di paminaw? Straight to the point. Nga di malikaya na to, kini prangkang pagka-istorya, ang Mindanao mahigala, mga pro-Duterte baya gyud. Base na sa survey ha. Nga masabot na to kay taga Mindanao man si Presidente Duterte. So kini si Subiri medyo alanganin. Abstain sila na panahon na. So apil sa ihap si Chis Escudero pag abot ni Bato, 13 sila. Munang nakuha nila ang leadership sa Senate tungod kay 13 man sila. Declare dayon mahigala si Senator Joel Villanueva nga motion mga kailan nga i-declare ang tanan seats position sa Senate vacant. Ngano pwede man ma-declare? Kay tungod doon na sila 13 ka membro nga imong gikuha dito mga kaigalaan sa denominator nga 24. Kay of all its members man. Necessarily, kana siya nga aspito mahigala, kanang quorum lang god. Kung maghisgot kag quorum o maghisgot og routine business sa Senate, lahi na nga quorum as compared mahigala sa maghisgot ang election of officers. Kay specific man ang Article 6, Section 16, Paragraph 1. Ang Senate Rule 2, Rule 2, Section 2. Specific man nga majority of all its members. So, kadtong ilang gibuhat ni Alan Peter Cayetano, sakto to. Kay 13 naman sila. Apil man skwintada dito sa Chis. So, tuod na napulihan mahigala. Kanang pagkapuli ni Senator Alan Peter Cayetano as Senate President, Pulisan Soto, legal ka na. Legal ka na. Nya karon mahigala, nabutang man nga
wa nas bato, di, anay tabo na 12 na lang sila. Ang pikas 11, sila 12. Kay si bato nagtago-tago naman. Ila mang gidakop mahigalagi bilanggo si Jinggoy. Di pila na habilin, 11 na lang. So actually, 11 na tato sila. Di naman na manghigala makakurom ng 11. Samot na di na maka-elect kanang 11 mahigala og di maka-elect ang 12 kanang nabahin ng 11. Nya kanang 11 gud maklaro gud kaayo indaykin. Kanang 11 maklaro gud kaayo nga binuang gyud og 11 ra sila kabuk nya sila may mag-ilik-ilik ra binuang pero madusi na medyo duna nay gamay nga gray ba. Kay mingo man nga 12 kay ngatong gibasihan ang 22 naman lang ka senators kay ang duha wa naman. Si Bato og si Jinggoy wa naman. Ha? Salagtod, kadto mahigalang presence ni Chis Escudero. Niya nang pag June 3. Dako kay to mahigala nga nakahatag og kakisaw ron. Mo nang nag-iyahay ron mahigala di ay IBP ni hatag sa ilang opinion with due respect mahigala sa statement sa IBP daghan po mga lawyers mahigala nga ni Alcontra. Kay ako sa akong giingon na ato lang sa respetaran ng mga officers sa IBP unsa na ilang opinion but wala na konsultaha ang kinabag-an nga mga abogado. Straight to the point. Iyara na. In fact, dunay nang gawas karon mahigala nga mi-circulate mahigala social media although ako ilang kay kumusakay ana nga kini day ang presidente sa IBP day kuan man ni parente ni Adyong Congressman Adyong sa Zamboanga ba ni? O unya mao day ni nga so may kini ni ang political color matod pa kining presidente sa IBP na ako di ko mo sakay ana. Ako kuan lang mingon nako ako lang siyang respetaran ana. Sila naghimo ng statement mga officers but wala mi makonsulta. Ang kinadbag ang abogado wa makonsulta. So sige lang ato siyang respetaran na kay do na mo ginang gawas nga kuan mga istorya nga mao di ay kay pro BBM din siya kay kuan man din siya ni Adyong Zia Alonto Adyong igsuon ni Congressman Adyong. Mao man di ay na, no? So doon na di ay kuan muna nga kini ni ang malagmit mao po'y hinungdan siguro nga dool siya ngadto mahigala sa kang BBM malagmit pero di lang ko musakay nang dapita kay kini ako ang legal lang gyud ato. Pero yung uban ko di lang gikuluran magod nya di lang mo appeal ana kay samang ikaw kuan magud ka. No? Mo ni nang circulatron mga higala nga presidente sa IBP mao na ang background. Pero ako sa kong kabahin, di lang ako natanaw ng puntuha. Ang ako lang, respetaran ta lang siya, iya po na naputi atong kagaling opinion. No? Kaya man makonsulta mahigala ang mga abogado ini. Ang kinabag ang mga lawyers sa mga konsulta. Straight to the point. Unang iyahay nagtingog ang mga abogado nga lahi ng iyang opinion, lahi ng amo. No? Kay kinigon mga higalag na unsi-unsi pa to sila. Unsi ang Cayetano Black. 12 kay Tano Black primero ha. 11 ang Sapikas. Ang kang Gatsalan Black. Foul gyud kayo og ilang mo isa. 11 naman ta mag-elekta. Foul kayo. But kung 12 na sila, nanay argument gamay day nga na 12 sila kay 22 man ang atong denominator. Kay wa naman si Bato, wa naman si Jinggoy nga priest na priso man. So 22 na lang ka senators. So tan-aw nimo murag sab kaingon kay murag tinuod sad. No? So doon na gamay nga makaingon ka ba doon na ba gamay argumento ba? Lahi man gyud kung unsira sila wa gyud argumento. So kadtong pag-abot ni Chis Escudero, actually kung duha ang niabot nagpabot-abot to mga senador, kung duha ang niabot mao gyud pinakasakto tan-aw na usa ra may niabot. Sige kanila ipugos na lang mao na gyud. Manang kana si Chis dako kay nag-roll mga higala sa ilang kabahin sab. No, in fairness, ato gang balikan mahigala before tama to sa mga panghitabo din sana. Tanawar ko pag session ha. Ako mong ibalik dito kay natay bantayanan dito. Ako mong kuan inyong attention aning gibalik ko ni kay naay bantayanan ani. Ha? Ako mong i-take note asa dapat ang bantayanan. Mao ni sila naglingkod-lingkod sila lingkod-lingkod pero kini mga senadora, prangka lang pag-istorya ba? Di man tama ingon niya magkuan-kuan ta ba? Murag magtago-tago pa ta. Kini nana mo text karon, do na nagididay tiniksanay na sila nga padong na diha sis. Di sa kumutuo na mahigala nga kunuhay blind gyud sila niya karon kalit og abot si Chis Escudero. Wa na. Kanang indabag na nanda. Nagsabot na sila sa itong buhaton ni abot ni Chis ani ron. Ditso na kita session ta dayon. Ha?
kung panalitag duhay mo abot, mas maayo. Kay ilang man yung gipaniguro mahigala nga makuha nila Joel. Kining dunay mga gigukod sa ombudsman. Kaya ang bargain mahigala matod pa sa pamahayag ni Jinggoy o pamahayag ni Senator Alan Peter Cayetano nga kung ari mo na mo, wa na'y problema inyong kaso. O anha mo, delikado mo. So kisa may di basta-bastang madaan ang kalakiha. So karon si Chis Escudero doon na mga kaso ni. Giingon gani human ni Jinggoy nanay isunod si Chis may sunod. Malagmit gani mahigala wa ta kahibaw adtog gihunghungan to Chis sa tunay nga di anaraban ni gawas na may imong warrant sa di ka mo adto. Kay tinuulay lang kung mugawas ng warrant din ha. Ang mo implement ana mahigala ilaman ilagong NBI ilang pulis pwede man tingon niya ila sa nag-implement diha. Pero kontra ka gani masunod gyud kan Jinggoy ani. So nitunga si Chis Escudero di po na lalim bayan ang kan Chis day. Balik ko na ko ang ano naman Chis sa grupo ng Alan Peter Cayetano primero kay gipulihan sa Tito Soto sa kito siyang bahin. Gipulihan sa kalit ba? Sikitan sa tawag ko siya. Karon ang hulga ron mapriso ka kung ikaw may Chis Escudero kay. Muna ka manundog kang Jinggoy prinsipyo okay ng prinsipyo. Katong kang Jinggoy bahalag mga priso. Number 1, anad naman ka priso Jinggoy na priso naman ang kinato. Ikaduha, kanang asawan Jinggoy medyo muunong baka niya. Kini si Hart Evangelista ug mapriso Chis muunong siguro pero tungod sa kabata palabaan ni ba? No, na picture Hart oh. Dara, Chis Escudero si Hart. Ug guroy og mapriso si Chis Escudero. Unya na ikaw kisos minya delikado. So kining desisyon ni Chis Escudero di lalim na desisyon na day kay apil man sa desisyon ng iyang pamilya day. Mo apil mas desisyon ni mong bida, musuroy ra bang pares niya kong asawa og musuroy na narba ika-afford sa ni. Musuroy iya. Nya to kaspresuhan. Mala siguro pirmiro adlaw ikaduha ka bisitahon pa kay kadugayan na kadako ang problema. Nya doon na gyud makasulti ini nga Chis. Ikaw gyud magmahay ana imong kwan Chis. Walang daghay na suko ni Chis Escudero traidor ka Chis. Ha? Ito nas Jinggoy o na priso nas Jinggoy niya ikaw ni buhi ka diha. Karabaya po ng pressure mga kagalaan Chis Escudero di pa ikaw niyang laban kung Chis ha. Kini istorya lagi tag kon ba kay apil magusi mo mga desisyon kana iyong pamilya day ken. Di malikayan kana. Apil na sa mong desisyon. Magunahuna man ka imo mga anak unsa ikasulti mo nimo una nya imong kwan. Numero 1 gining i-consider nimo kay Jesus minya kinigo si Heart Kate mo. Siksi kayo. Unya karon og mapriso ka. O mapriso ka na karon unya magkikpanuroy na nimo kay panalitan. Ang pinaka vulnerable gyud kayo ato si Chis gyud. Karon gani. Muna ako mingon ko karon ha ang Senate President si Cayetano pa gyud. Basihan tong ligon nga basihanan konstitusyon ha. Pero wa ta kasabot ugma o sunod adlaw makabira sila usa. Ibutan ta Joel mabira murag maorbay ilang gi sige hagbira kay gisige hulga nga ayay padong na gyud ka mo sunod Jinggoy. Ha? Niya lang panahon na og makuha na Joel mingon gyud ko ang Senate President si Win Gatchalian mo na legal. Kalot na ha kay aron nga kamong naminaw kong komentaryo din lang sa ingon nga pag-unsa magayran mo unsa gi klaro ani. Sa pagkakaron Senate pro tempore ra kana si Win Gatchalian pero questionable pa kana. Kay na man si Loren. Pero oras makabila na sila usa, mingon ko nga sa legalidad sila na gyud. But pagkakaroon si Alan uy. Ang problema lang karon, na mo masabot ba nga kung unsa ilang gusto bahalag nay balaod way balaod. Basta among gusto man matuman. Napakita nila dayon kahawod ba? No? Namo kini si Chis Escudero mga kagalaan, nitunga siya niadtong June 3. Pagtunga niya, natay bantayan na unsa may nahitabo pagtunga. Kani oh. Na take note ha, balikan ko ni kay na importante din may gala nga mga butang nga ngano nga i-emphasize nako. Wa ka bantay uban ani, pero ato emphasize ha. Okay. Sige ko no dong names mo ni ha. Okay, atong kunon. Okay? Ora, kita san Chis, tunga. Oh, makpak sila. Nagpakpakan Chis oh. Oh, hug sila.
Okay? Diya pa si Risa na. No? Okay, so ko na. Sa man ini ko ng internet. Okay, gamay lang ha. Anang lamano si Cheese. Nadaot internet dong. Murag ni lagamay. Sige, gamay lang ha. At pamatayan ha. Pero nagtiniksan na yun, makabutuo. Butuo bago ka na nga may pag-abot si Cheese na nalubatan na naabot. Wala oy. Ngadto na sa sinit day, nagtiniksan na yun nga. Padong na si Cheese diha na. Andam na mo kay ready na ha. Kini po si Escudero, kanto pong pikas po niya habig. Asa, gamay lang dong. Ang ila pong kay Tano, dito sa kumutuo nga sa Kibaw. Kasabot na sila daan nga, padong na si Cheese dito. Kibaw na po sila na daan. Di ta magbinatag, istorya ka na murag, atong istorya ba murag naglikoy-likoy. Taway likoy-likoy. Kay simple ka na Cheese mo, kuhan po na mo, kurtisi po ng alan day nga. Lan, kining, gihulga lagi ko dilan, oy niya, sa untaman, og, sabta na lang ko ninyo, kay gihulga ko diri, mo sunod kong jinggoy, di na ko kaya mo sunod ng jinggoy, kay babe kang heart. Kasiksi niya akong asawa, bata pa kayo, niya akong biyaan ng kalakiha. Ang atong iagi istorya binugoy, kay, daghan na ba sa bahay panis pag-ibig, inday maris, daghan na ba mo assume ini. Wala ka di nakakabaya, daghay mo assume ang kalakiha. Mga ko di ko mo tuo anang kuana nga maingon. So si Alan Peter kita kay bawo na sila. Kaya plangka pag istorya di ta mag-istorya kanang murag likoy-likoy istorya. Mo na nga si Alan Peter Kitano, iyang ginan di ta mutunga anang kanang Lunes, June 1 di ta mutunga, Martes di ta mutunga. Tiknik to nila nga di mutunga para di ka kurom. Unya madayon gyud ang ilang Senate Blue Ribbon Committee kay malawgaw man og maka tunga mahigalaw niya ba mailog ang mga committee. Malawgaw man. Tiknik to nilang kwan Peter. Ngano si Peter day kay bawo na si Peter day murag doon na mulikoy nila. Kay bawo na sila ana. So pagpadong ni Cheese dito, malagmit nag-text na mo siyang alan. Kay bawo na ba mo sa kondisyon na mo kuan na lang gyud ko di na kaya nako. May man yung asawa ninyo mga priso mo, di mo suroy. Kini akong asawa ko mapriso ko na. Mo, laag-laag para ba ni? Active la ba ni nightlife? Unya, willing na ba skisos minya ni mo kuyo-kuyo? Ako lang yagi katawa-katawa kaya. Pero kin skisos minya buutan nun ni bata, no? Ato lang mo gawion nga may pala okay ra sa dili kay maawayan sa asawa. So kana si Alan Peter Kitano ilang grupo kay bawo na sila ana. Prangka na pag-istoryahan mo, kuan ka kurtise ka gamay nga kanang mo kuan na lang ko kanang balhin lang gyud ko kay mapriso mo ko. Ya sapod si kuan dito, kisa may pabuto na lakson dito day. Di man ang mga bata sila nga magpaabot kuno hay oy. Paabot to ila kadto pag Lunes paabot sila nay mo abot. Ikaduha drama po tong ila nga daon, willing gimi mo trabaho, di ami diri oh. Pag Martes na, pag Miyerkules ikatulong adlaw, nakasabot ng tiniksanay na tawa, nagtantanaw sa Tito Soto ko na siyang cellphone oh. Wala ni text nang wala padong na diha. Sige tanaw sa cellphone oh, sabdi ganig ni ko na sa location asa nagkadapit, gana na padong na sud sa sine. Din man kagikan Cheese ana, unsa may biyahe karon taud-taud na gikan ko sa Malacañang. Ya pag-abot ni Cheese Escudero, gihangop na nila. Si Subiri. Tanaw ni mo kani Subiri ba Cheese? Si Subiri ba Senate President sa una unya. Si Cheese pa puli niya. Nasakitan po na si Subiri niya kaya ito day. Pero karon uban na sila oh. Di haga na. Tito Soto hag po na. Kay ay lang to yung mailog na to ang leadership ani ron. Sige play ko na dong kaya tong akong gi-review ni kay non tay bantayan na ni. Sige adong names, play names. Ano? Oh, abot oh. Lakson oh. Pakpak sila. Oh, hag si Kwan, Subiri. Lakson. Oh, Risa. Bam. Si Kiko. Tapos si Win. Oh. Wala na yun. Oh, Stulfo. Dito Lapid. Irwin Tulfo na oh. Oh, pik-pik ang ko ba? Di lagi ka mo preso.
gipikpik ako. Hasta GB ito. Ya. Gipikpik 10 ditches. Okay na ka, di na kang priso. Nya, karon atong bantayan ha. Pagsugod na ginani sa. Okay, gamay lang. Kada napita na. Sesyon na, bantayan na to ha. Standby, human lamang sa pipila ka pahinomdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Manang makaingon tag ni Chis, traidor ni Chis, pero sa pikas bahin baya. Tanaw ni mong kan Chis Kudiro mahigalang hunahunan Chis para sa nasod. Ang ako hunahuna para sa nasod, pero ni aman po'y para sa kong asawa. Isod na sa kay magpakahilo ka diha kasamang kay. Labi pag dunay makahunghong dito nga Chis da. Ikaw gi magkuanan Chis, imo gi magmahay gyud ka. Kanago mga decisions kinabuhi. Usa ana mahigala ta, siksi ana ni kuano, Heart Evangelista kasamang names. Nan og mawas Chis diha. Kay kanagod mga higalang decisions kinabuhi, usa ana nga makapaisog nimo or makapatalaw sa imong desisyon, kana magong membro sa imong pamilya inday kin. Magtan-aw ka sa imong pamilya ba, ikaw mahuna-huna ka, ikaw sa imong kabahin kumbate ra, pero nana man kay gikonsider ron. Nana kay mga anak gikonsider. Nya labi pa kanang numero 1 ang imong yung ang support system nimo, ang imong grupo, ang imong mga friends. Depende po sa imong mga friends og labaw tanan kanang imong partner. Nga mao mga higalay mo ang support system kay ang akong kabiliban day tinulay na kana si panahon ni Marcos Marcialo ba o man ta kaabot gyud atong panahon na kuan ta, pero sa mga istorya nga akong nakuha kini bitaw kaila ko man si Attorney Mukring Balsinas day, Demokrito Balsinas, ang iyang asawa si Ma'am Lourdes Balsinas, mga palihan nila abogado kabogada. Good morning niyo diha Sir Mukring og Ma'am Lourdes. Bilib ko ning magtiayuna kay kinis Mukring panahon sa Marcialo. Siya mo'y nangabugar atong mga ipapriso ni Marcos. Panahon sa Marcialo. Mao na nga ang kadtong mga priso ni Marcos mahigalap, sukul-sukul ka Marcos, priso ka. Si Mukring mao tig laban dito. Lipay sila dayay, salamat niabot sa Mukring. Kay mao na nimo laban na to. Kagawas tong iya mga kunay pa. Si Mukring mo tig pagawas ba. Day ka usa nga nalipay ito mga piriso kaya niabot sa Mukring. Sus, pagtanaw na Mukring, apil man manghigalag tamla na dito. Giapil na dakop sa Mukring. Ato na lagi katawa, gidakop kinapriso gyud. Pero pagkapriso man gud ni Mukring Balsinas, ang iyang asawa, grabe po ang support system. Nga kanabang, ni unong ginyari ba? Pagkapriso ni Mukring, si Ma'am Lourdes, magtugiprisuhan, bisita niya, full support gyud kay nganong parehas man sa aktivista. Parehas mo kanang utok bang, parehas mo nga pangato ini pakigbisog, na ba? Mao po to ni tabo ni Benigno Aquino kanito, na prisos Benigno Aquino, pero kato si Kuri, full support gyud. Nga prisos Ninoy, pagka-priso Ninoy adto gi Kuri. Sa si Tifisto Gingguna day, priso mo to. Pero ang mga asawa ba, support. Ang problema na kay og si Chis Panulitan, yang inon sa heart nga, die heart kining musukol ta sa kunan day, mubarog ta sa prinsipyo, mapriso ta ani, bisitaan niya kung prisuhan ha. Nya moingon sa Heart Evangelista nga di ko, baho ka dito. Artista ra ba ni si Heart? Di ra ba ni ingon niya? Naanad og pakigbisog. Nya moingon kay imong asawa sa Heart Evangelista nga, dapat ikaw pagsulo lang dito, Chis, di ko mo bisita nimo dito. Ingon na, karabas jinggo, giipon na bas mga binilanggo nga mga ordinary. Dawa na ba mo ikuan dito yun? Na, di ko bahala kang mapriso ka. Mo na dili lalim na napita. Kay kanago imong partner karon moingon nga bahala ang mga priso. Madto ta. Pakigbisog niya to mana. Maisog si Chis ana. Pero kanagong imong support system, imong mga friends daan, doon na lain may muhunghong yun mo na. Doon na may muhunghong ni mo nga, bahala na, barugi lang gina. Bahala na, ayaw ikaw ni mong prinsipyo. Namay mo ana. Naman sa iban mingon na practical gina to, Chis, practical na ni ato. Ayaw priso ka dito, kalisot na ng kalakiha. Unya, unsa may mahitabo ni mo, mapriso ka, imong mga anak, imong kuwan na. Unya di si heart diri. Bas, niya na hinuglain na hinoy mo. Agbay-agbay din napita. Madubli ang mga mo, mutambag nimo ba? Dunay tambag positive, dunay negative.
Asa may bugat nimo na kadugayan? Ha? Sa may mapriso ka dito, ari kayahay kay kadari. Igaan kay sis pagabot niya sa sinit day, yay. Nagipikpik ko siya. Pati gihungan siya nga. Luwas na kasi mong kuan. Kaso. Unya, tanawa ha. Pag sugod na gyud kinabot na sis, lingkod na. Sugod na yung sesyon na yun. Tanawa, atong bantayan ha. Sige ko no, names. Play names. Okay, play. Hereby called to order. Silent prayer. Okay, bantayan to ha. Silent prayer. The secretary will call the roll. Pause. Pause ha. The secretary will call the roll. Sige. So the secretary, after sa silent prayer, the secretary will call the roll. Paminawan niyo ba yung pag-roll call ha? Para maklaro to unsa gyud ang atong denominator ani kung mag-elect na ka mahigala og Senate President hasta ang Senate President pro tempore. Bantayan ninyo ha. Pag-ingon, okay, silent prayer. Pag humag silent prayer, we'll request the secretary to call the roll. So, roll call na. Unsay giingon. Okay, atong i-play dong. Prayer. Amen. The secretary will call the roll. Mavic, the Let deputy it be put on record that the secretary refused to call the roll. Let the deputy secretary for legislation to call the roll. Okay, pause ha, pause. Roll call of members. Pause. Even ang mga Senate employees, like, sabot sila rin sa ilang, ang secretary good, ni-refuse to call the roll. Ni-refuse. So, karon di request ang usa, yung legislative secretary. Okay, ato paminawon mahigala ha. Pag-roll call na. Sige, go ahead, names. The Honorable Senators Aquino, Cayetano Pia, De La Rosa, Ejercito. Okay, pause. Escudero. Pause ha. Gitawag sa De La Rosa, wa. Gitawag. Straight to the point. Ha? Gitawag sa De La Rosa, no? Di ba? Balik ha. Kani, bantayan ang tanihang ano man. Importante man kayo, every senator counts man. Ha? Wa matangtang sa si De La Rosa as member of the Senate. Uy, mo bitan nang pag-roll call tawag si De La Rosa. Balik ha. Okay, proceedong. Bataya sa gamay lang. Batayin ninyo kung gitawag ba si De La Rosa o gitawag ba si Estrada Jinggoy. Mo na bantayanan ha. That means nga 24 ang atong denominator. Dapat sa mga senators. So 24 divided by 2, 12 plus 1 gyud. Mo na simple majority to elect sa mga officers diha sa Senate. Tara, kini nga sesyon ha nga ilang gibutang si Win Gatchalian. Pag roll call daan, nganong gitawag si De La Rosa o si Estrada because they are still part of the Senate. Sige, balik dong. Cayetano Pia, De La Rosa, Ejercito, Escudero, Estrada. Okay. Boss. Gitawag si De La Rosa o si Estrada. That means, nga kining maong mga senador gihapon sila. Wa sila matangtang isip membro sa Senado. Tinaw na. Klaro na. Pero ila lang yung gipadayon na ila mahigalang kalaki, gipost ko nila because ni anang sunod ni adlaw mag Blue Ribbon naman. Blue Ribbon Committee hearing naman. Straight to the point. So, ilang gitawag si Estrada o si Bato de la Rosa diya. Sa pa 24 gyud. Kay nga naman, bisan pa man og si de la Rosa, wa diha ang iyang presence. Dili siya physically present in the Senate Hall. Hasta may gala si Estrada. Dili physically present sa Senate Hall, but they are still counted as part sa Senado, mahigala isip membro sa Senado. Straight to the point. Mo na dihay klaro-klaro mahigalang pag-istorya. Nya kini ni ang ilang gipos pero kasabot sila even ang secretary kasabot sila during the roll call, kasabot sila 24 gyud ka mga senador ang naa nga gitawag mga sukintig paminaw.
Straight to the Mo point. na klaro-klaro ang pagkaistorya mga kaigalaan. Okay, prosidong. Tulfo Erwin. Tulfo Rafi. Villanueva. Villar Camille. Villar Mark Zubiri. Senate President Cayetano Alan. With Pangilinan. Soto. Tulfo Erwin. Tulfo Rafi. Villanueva. Villar Camille. Villar Mark Zubiri. Senate President Cayetano Alan. with Okay. 12 senators present, the chair declares a quorum. Mr. Presiding Officer, I move to declare all elected positions in the Senate vacant. Is there any objection? Duly seconded. The motion is approved. Okay. So mo ni mga dapita mga sugid tigpaminaw. So 24 mga higala ang giihap, 24 ang giroll call o kining pag-declare mga higala nga vacant mahimong questionable kay di man maka-elect og president. So ang Is hereby roll call mahigala og ang pagpahigayon og quorum on ordinary business sa Senate mahimo ra. Pero ang pag-elect specific man constitution, pag-elect og president, pag-elect og president pro tempore, klaro sa Article 6, Section 16, Paragraph 1, klaro po mahigala sa Rule 2 sa Senate Rules, Section 2, ang pag-elect og mga officers mahigala sa Senate nga kinahanglan sa majority of all its members. Kinsa may mga members mahigala nila, counted pa si Bato de la Rosa o si Jinggoy Estrada bisag wa sila diha. Straight to the point. Amo na say nahitabo mga sukit tigpaminaw. Pero mga kung balikon nga kadto laging pagtabok ni Cheese nakahatag sa medyo gray ba? Medyo gray ba day? Gray area ba? Wa na gyud ma black and white. Kay doon na naman sa basis gamay. So ang mga tao may bitaw no. Kay malibog naman kami ka asa man tong basihan na igihap. Ang 24 senators ba or ang 22 na lang? Kay wa naman si Bato og na priso naman Jinggoy. Pagtabok ni Cheese. Kay kung imong tan-awon mahigala nga ang present nga composition sa senators, kay wa na si Bato og si Kwan, may makabitaw. 12 bitaw ang majority. So nakahatag tong kan Cheese mahigala og pagtabok ni Cheese nakahatag og gray area. Pero basihan nimo balaod o ato mahigala ang palawman mahigala ang pag dive pagyod ang kang Cayetano ang basis ngilngig kayo kay constitution man kini ilang basis mahigala Abilino case man. Unya ang Abilino case gidismiss kana so Supreme Court for lack of jurisdiction. Nihatag lang og opinion ang Supreme Court at the time. So obiter dicto ang gihatag mahigala sa Supreme Court. Mao kanang nahitabo na ng Abilino case. But balikon ko si Cheese mga higala, medyo nakahatag po ni og gray area mahigala sa iyang pagtabok-tabok. Ay, niganahan magtabok-tabok si Cheese mo na nga di patampadayon sa unahan ato sa pabati ning kantaha bi kinalingaw ko ning kantaha. Go ahead, Nems. Maning pito, walo, minor, yalo, mokso. Kayo lahat sa Senado, gumising na kayo, halika na. Mag-exercise tayo, si Kiko at Ruby laging nag-rock and roll. Si Pia at Risa nagkumustahan na. Si Tito Ping Bam at Queen Gatchalian. Kay Bato nagkikipaghabol-habulan. Leon Guerrero naman lagi ay tahimik lang. Erwin Rafi, Jewel at Mick Subiri, pangakakwentuhan ni Rodante. Si Jinggoy at Chibi nagbaril-barilan. Kami lain ni Mark Lorin nagtago-taguan. Habang si Cheese naman palipat-lipat lang. Ang pangatiro sa manamidyang umosyoso. Habang silang lahat ay nagsasaya, kanya-kanyang gusto ang bawat isa. Kaya ang classroom president ay nagiging dalawa. Okay, may gala, standby sa kadali kasama ang Nems at tagay pagtagad sa pipila ka mga mahindranong pahinumdom kadali. Unyang balik ta may galas dugang pa mga hisgutanan. Standby. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances.
Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.